Grabe sa kano? Ang baka mo panghigot sa saging? Masay baka god. Tawag baka ba na nga pisi mo na. Baka ang ginabuk no yo? Matay. Siglibong ka na kong baol. Diyog ko na ginawap tugwayan. Dita. Kung baka to ron. Sana tayo to sa init. Mao sa nang yang baka oh. Pwerte kit-kit oh ang sinubols kong saging gikao na to. Awa lagi na ron tawana lagi ron. Ilagi na niya kita ron awa na sa. Pwerte ba mahala na akong saging ra ba? Gikar ra sa Negros. Kato ng mga bunga og lakatan. Kabayad gina siya ron. Aon ta. Dita eh. Sabi to kung baka to ron. Pagtung to sa init yun. Tay lagi ni tawana lagi o ano? Ang mga sinubols ko saging wala gipangkao na. Pertir ba mahalar sige nga karon lang ang tawhana ka abot ka dire. Ayun. Gikaon ko saging. Pagkaway til tawhana. Torang buang. Alas kau na. Tubang dire karon ka. Ini yung tawhana na ron, kapilaw din sa sabat ron. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Saan ang baka mga mo ng butang dana? Hindi mo na patugwayan gani. Kaya malutid na kong pandra yuta. Wala kang awa! Ang tanong yung butangan nagkatula din ha? Dili mo patugwayan. Di ko ganahan tugwayan na diya kaya malutid kong yuta. Ako pa napabatugan og parmalya. Grabe po ni mo dilikitiha po ni si Miyota eh. May yuta ko na kuha kay katungod. Na ako papili sana. Pakita ako nimo. Grabe po. Yeah, boy. Kung may butangan plan mo nagkatula din ha. Kita ko. Madilin mo patugwayan din ha. Bawal tugway. Kita na ko nagkata din ha. Badbara ng bakan mo. Ibali ito layo. Di ko ganahan nga. Oh, okay. Aram din na di ay. Awa ko na kalakin mo, yung paghigot ang baka diya sa saging. Lutid na kay kung saging di na matubo. Wala na puso. Basta hikot ko. Klaro na higot o na. Grabe gano'n mo dilikitiha ko. Bisan pag baka na kagbutan dire mo pa kuha. Tanawa ko na, uwa ka magtanaw na o. Grabe sa kano, iguang na kay ka. Ang baka mo panghigot sa saging? Masay baka god. Tawag baka ba na nga pisi mo na. Aw ang PC day. Imong gigot sa baka? Aw sa ang baka ang PC imong gigot sa saging?